Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Mikatag karon online ang usa ka sex video sa duha ka empleyado sa lokal nga kagamhanan sa Zamboanga City. Matud pa, gihimo kini aron maregular sa trabaho ang biktima. Busa imbestiga na sa Zamboanga City LGU ang issue nga makonsidera matud pa nga sexual harassment. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Dakong hisgutanan karon sa Zamboanga City ang usa ka sex video scandal nga mikatag online tali duha ka empleyado sa City Hall. Usa matud pa kini kapaagi aron nga mas paspas nga maregular sa trabaho ang usa ka job order employee, ilabi pa nga ang sexual offender dunay katungdanan sa LGU. Gani gimugna sa Zamboanga City LGU ang Committee on Decorum and Investigation ubos sa Executive Order JD 2023-006 aron matutukan ang investigasyon sa giingong sexual harassment sa City Hall. Butang nga gisuportahan sa konseho. I would also like to appeal to the public to stop sharing the post. It is not only traumatic to the victim, it is also traumatic to the family as well as the community. Gani gilaraw sab ang pagmugna og usa ka parallel investigation aron mas lig-on ang mugula nga resulta sa investigasyon. We would also pass a second resolution later on requesting the National Bureau of Investigation to conduct a parallel impartial investigation into the issue. Sa karon, dili pa masuta kung kinsa ang mong sexual offender. Sangit wala pa'y nadawat nga formal complaint ang Zamboanga City LGU gikan sa biktima sa mong video o kung doon na pa ba'y laing mga biktima gawas niini. Kung mapamatud-an, posibleng magatubang og kasong paglapas sa RA 7877 kon the Sexual Harassment Act of 1995 ang maong sexual offender og posible sab matanggal sa serbisyo. There is no basis yet for the suspension unless and until we receive the complaint. Because as of now, we really do not know the actual person or the actual respondent. We are calling on and encouraging other victims, kung mayroon pa mga biktima ng sexual harassment, to please approach any member of the committee and file a complaint. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.